Mauna ni mga kagong TV ang ginamos nga gibutangan og suka nga gitimplahan og suka nga ay agri nga murag kamatis maglibog ta sa kolor. So muna gibutan na ni Inting ang agri gibutan na ni Inting giwaan pagkaduha aguroy giwaan pag kalami lami gid ang ginamos mga kagong TV basta labi nagdi manghugas ang atong naghiwa. Napaghihugaw kay ko itong basa pangandoy ni kuan. Ya ako ning pilila sa inyo mga guys no ang ato nga chef nga gikan pa sa may dakbayan sa Sabang nga gibudlot pa sa naliking kawayan si Chef Baki. Mo nga mong sagi mga panakot ang uwel ang di maluto ang manok way uwel walay silver swan walay sili bombay ug ang ahos mga guys. So mo naluto na ang among saging diri guys. Nagbantay si Monsignor Mongmong o mo ni agoy brown na kalami sa saging. Unya diri na puta guys ang tanaw na nga gipabukalan nga tiil sa dinosaur. Tiil sa manok na diri ang gipabukalan na ni Chef Baki. Agoy kalami sa bukal guys. Naatay na ispatan nga enemy. Diri skilid enemy spotted na. Meow. Kamusta ka naman liha? Meow meow. Okay ka lang ba? Meow meow. Unya din hinapunta mga guys sa itong gitiplahan nga ginamos kalami sa pagkatimpla ni Inting yawe. O pagkita nagsugod pero nagkauna dayon hawa unahon lagi dayon ba? Nang saging na to gitilawan pa gi-testing pa kung okay na ba. Ay okay na gid ni okay na gid butang nagsuka nga Coca-Cola ang brand kuya kayo. Tag 5 ilan na nay morning shout out kina nay morning no nga mapautang ra bagyod in taon basta mabayad din paghapon di ba di na padugayon ug buti nagdugan pagsili kay kulang pa kuno sa kaslom agay mura para ka sa aslom para sa kaslom sa naong ni Inting. Gidugangan pagid taon nagroy gidugangan pagid taon kaaslom na pagid taon na ni. Ipagawan mga guys din na sa itong saging finished product agay naluto na itong saging mga guys naluto na guys ready na mga itong mga unggoy mga kauban na nagasuaso na agad andam lagi si Inting kung iyang planggana kay yung panguhaon ng saging ba. Kita na mo sa pagkuwag saging nga kanang gwapo ka mo ni si Inting na gwapo nga magkuwag saging pakita sa naong be pakita sa naong sa agoy ko na Inting saging 3 4 5 kadugay pa mo ko Inting kay kasama kay nag-ihap tag diri tarong ato i-pass forward mga guys no kay dugay kayo maptan tag siyam ato i-pass forward og saging nakuha pagid siya pulito wala na pagkaon pagid ang sugod. Okay so gipapanitan na ni Mongmong ang saging si Inting naguba ng naong guba na daan pagupon pag maayo di ko na Mongmong saging nga gipanitan na tulo na kapanit paspas kay makapanit pala goy init gwapo gyapon si Inting sa sao no. Unya dire ta guys no gipanitan ni Mongmong saging no gusto damhan na piskan si Inting og pinakalit guys Inting na pisikan mga guys. So medyo init ka gamay mga guys pero ganito sa Mongmong ang kainit sa saging igap gipanitan og hapit na ni Muhammad ato ni pass forward kadali. Sumo na ni guys ato gi-pass forward guys so nalingaw gid sila palit-palit sa saging unggoy nga si Inting ito karap ka unggoy. Sumo na ni agi pagit si Baki for commercial use only daw. Okay so nahuman nato panit gamay na lang okay. Alright guys so nahuman nato panit no samo kasi Inting mga title. Sumo na ni ang finished product pa diya dipit sa tong tiil sa manok. Sa tila pita sa manok guys. Sumo na ni lutoon na ni Chef Baki from Sabang. Kita Sabang talaga ibutan na ni Baki ang oil inani mga tutorial sa pagluto sa tiil ibutan ang oil koro kadali kuto pila ka minuto kurawon pa gyud. Tapos pag feeling nyo nga init na ibutan na mga lamas nga Bombay una agik humot sa Bombay humot pa sa ilok ni Loyloy. So ahos na pod mga guys so ahos ibutan ang ahos sa Bombay kurawon ng maayo antud sa mo color brown na ang ahos mo color brown ang mga guys so may buhat nyo na mo color brown na tapos ang Bombay mo color pink
Ano yung color pink sa Bombay? Basta mo na ni guys. Basta mo color pink tang Bombay. Kadugi pa di baki. Pagdali pa tang baki. Kay kapoy na taga voice over dali. Ibutan na ni baki ang TL. Agay ko lang pisik-pisik na napiskan taon ko gamay pero okay lang kada basta nag-video ta o kapaspas ng istorya oy masapit-sapit po sa hayo. Sa pila ka segundo kay kuha na ni Baki ang gikuha na ni Chef Baki ang tuyo nga ibutang diri sa atong TL o ibutang ng tuyo agay kalami sa silver suwan nagkapakapapa ang ikog sa tuyo. With together with asin ibutang asin ihurot siguro asuka pa di ay para pawas alang sa TL. Ibutang ng bitsin butangan pag bitsin giasinan pag yun kalami sa timpla ni Baki yan ay o diba mo na mga pambato nga chef nga from Talacogon Lapas Agusan del Sur o manibot nga pagbitsin ya samtang nagluto-luto ang atong chef dito nagkabisi pud si Inting gwapo diri nagkaog saging di unsa daw pagkaog gwapo be ang saging be unsa daw magkaunog saging ang gwapo be binapa pag isang gabil pinakatawa pag yun cute tila na punta sa atong TL no ang pila na kami minuto gikaro-karo ni Chef Baki nangitom ng taon sa kainit si Chef Baki nangitom na haggard na kuro-kuro pa si tilawan ng sabaw kulang pa kulang pa okay na ko no okay wata na to mo nani ang uy kita ko kwarta guys sayang kaining guys mo na tanon nabilin sa 100 pangamot pud taon mo ay nauna sa taon mo mo na finished product mga guys lambi jud kayo mga guys so solba damong Domingo ani mga guys so mga ona ta guys